Mauni ang unang adlaw para mo agi mong training para mahimo mong tinuod nga lalaki. Dili ra lalaki kung dili isog nga lalaki. Pariyaan ba? Kita mo? Hoy! Kita ba mo? Yes, Master Ahu! Kana ba? Muna akong gusto. Mutingog dayon, hindi ka ni mutingog. Langkat ang bakba niyo ron. Para mahimo mong tinuod nga lalaki, dapat mutilaw mo sa akong gabagang nga tinumo. Talagsarabay na buyan nabuhi magani, pero kumatos pod. Nya, andam na mo. Yes, Master Ahu! Muna akong gusto. Unya, kahit naging mo na. Kaya na, Master! Be, patilungon ako ni One Punch Man. Unya, okay ra ka. Kamu dia, wala mo kipanggabuhi. Kay usukan mata mo. Ayaw na, Master! Ikaduang pagsubok ngayong agian para mahimo mo tinud nga lalaki. Mukaon mo atsal. Usapan niyo niya kay munit mahilan nga isog og tinud mo nga lalaki. Parehas ani ba? Usapan niyo na. Tunglay niyo na. Huwag tubig! Ang pinakalas kapag subok na dapat nyo agian para mahimo mo tinuod ka lalaki. Kay hapit naman February 14, dapat inyong bulagan yung mga uyab. Dapat murispetar tas mga single. Ingana lang tinuod ka lalaki. Ay, kuminani mo lang, Master. Di na ako kaya bulagan ang uyab. May pamundang ko, eh. Ay, ako po, Master. Anniversary kayo na mo rong. February 14, imo may pabulagon. Natuog ka. Ako ginang ikaw pod. Ako po, Master. Magdit pa miss akong uyab karong February 14. Ako po, Master. Bako kumupon sa ex. Mauli biyarik ko isbil dure. Uli ka? Walay sildo. Atay pasong bito kani balik pa simple. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang ina? Hoy! Asa man mo? Respetar tas mga single.